Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Tatak, alas 6 sa buntag. Mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga kaigsuunan, avid listeners of this program, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniya usab sa kahanginan. Of course, dinhigyapo no sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM. O usab no naka-simulcast sa FM 94.1. Usab no makita o madungog usab sa website sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Kining ubos nyo nga lagad no si Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, mao gyapon magig-uban kaninyo subaog tulumanon. Dili dayon ta maglangan no, diretso dayon ta kay ang oras gadagan ato namang yuning naandan nga kining atong mga topiko sa pagtuo. Dili gyud nato no maarang gyud do sa usag ka oras kung ato gyung detalihon og maayo, mao na nga parang di ta malangan sugod dayon ta no. So pizza 5 karon no sa bulan sa Hulyo tuig 2015. Ato naman tong nahisgutan sa miaging Domingo ang kinibang otoridad o authority. O ako naman tong gisaad kaninyo nga atong ipadayon. Apan nakahukom ko sa lahi sa no. Medyo putlon sa nato magadyot kadtong mahitungod sa authority. Anyway, ako naman tong na-establish nga kung ano nga kitang mga Kristohanon nga bahin-bahin kay agi lagi anang private interpretation o kaugalingong pagsabot diha sa atong pagtuon sa Biblia, mao nga nabahin ta. Atong gitumbok nga ang kinahanglan gyud unta nga atong himuon para di ta mabahin-bahin, ato gyud untang sundon ng mabasa nato sa Proverbio kapitulo 3 bersikulo 5 nga ato gyung isalindot o ato gyung undangan kanang kaugalingong pagsabot no. Basahan ninyo nang sa Proverbio 3:5. Gibawal ng kaugalingong pagsabot kay mo man ay makapabahin-bahin nato. O gusab kung atong basahon sa 2 Pedro 1:20 mao gyapon no kanang kinaugalingong pagsabot gibawal, gidili gyud na. Dili ingon nga tungod kay gidid antas Ginoo tungod kay kanang sa unsa man diha no gikuhaan ta niyang kagawasan no. Kay ang uban mo ingon man nga nganong dili man ipagamit ng atong kaugalingong pagsabot Veritas nga gihatag ko na sa Ginoo nato isip gasa no kanang atong huna-huna para gamiton aron sa pagsabot. Well, doon naman ka nang gitawag na ito og proper way, insakto nga paggamit sa salabutan nga gihatag sa Ginoo nato. Dili man ni kay ingon nga tungod kay natay salabutan gitagahan sa Ginoo nga magpataka ra pud ta gamit ani. Bori pasabot, dunay insakto nga paggamit sa atong alimpatakan upang huna-huna. Diya sa atong pagtuon sa Biblia, atong kanabang gamiton ang procedure nga dili gud ta magka watak-watak o magkabahin-bahin. O diri pamaagi sa Biblia kana amang kanang authoritative interpretation, no? Authoritative interpretation, no? Ang atong gibasihan ana, no? Authoritative interpretation dili private o kinaugalingong pagsabot kanang naa sa Mateo 7:29 og San Marcos 1:22, no? Mateo 7:29 o Marcos 1:22 nga naghisgot diha nga si Kristo nga nagsangyaw naa niya ang authority o otoridad. Bori pasabot kung wala tay authority o otoridad, dili gyud ta makapa-expect o
makapaabot o kanaabang insakto gyud nga pagsabot. Kay si Kristo wala man gud magpili sa mga magtutudlo nga bisan kinsa na lang. Ang example ana katong panahon mismo sa pagsugod niya sa iyang simbahan, dili man tanan gihimo niya ang apostol. Iyang gitahasan ng mga apostol, gipada niya ang Espiritu Santo nga may mutudlo og mugiya og matud pa sa Juan 10:16 sa Lucas 10:16 no, San Lucas 10:16 nga ang iyang simbahan nga gitahasan no, ang mga tinun-an iyang giingnan nga duwatan ninyo ang Espiritu Santo no. Sa San Juan 20 no, 19 ngadto sa 23, duwatan ninyo ang Espiritu Santo og maingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Wala siya maingon nga katong uban nga dili kuan ninyo, dili kauban ninyo o tuapoy laing pundok dito nga dili grupo ninyo. Ako po silang gipadala. No, wala, ang gipadala ni Kristo ang mga apostoles. Maingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Dayon maulag ito. Giingnan pa gyud sila no. Ang inyong pasayloon diri sa yuta, pasayloon ako sa langit. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon ako. Kagahapon ako po rin nahisgutan sa plaza. So, ang gi-authorize niya, mao ang mga apostoles, no? Ang unang gi-authorize niya. Then niya pong gisugo ang iyang mga apostoles nga magpili po sila mga sumusunod, no? Nasa Timoteo, maklaro gyud na to, no? Ang ilang pagpadala usab, paghatag og otoridad, no? Pinaagi sa laying of hands, pagpandong sa kamot sa tupa kana gitawag nato nag-ordination, no? Diri sa atong pag-ordain og mga pare ingon ana man. Mo na ang paghatag og authority. Nya gikan pa gyud na panahon ni Kristo, ingon ana, ipadala ka kung gi-authorize ka. O giunsa man pag-authorize sa mga apostoles sa ilang mga sumusunod, pinaagi ang ordination, laying of hands kanang pagpandong sa kamot nga ang kamo na pod, no? Kay dili man pod magdugay ang mga apostoles. So ingon ana, authorize. Ang pagsabot nga hiniusa aning simbahan nga gitukod ni Kristo, no, mo nay authoritative interpretation. Now, ang private interpretation kanang imo-imo ra. O daghan ra ba ang gahimo ana? Kay for example, ang atong mga igsuong Iglesia ni Cristo, ang ilag yung prime mover ana si Igsoon Felix Manalo man. Nga sa ako galing nahibaw-an, si Felix Manalo ang iyag yung kanabang pagkabata gyud nga namat ang tinuhuan niya, Katoliko man to. Unya pagka dako niya nagbalhin-balhin siya og laing pundok, laing religion. Og hangtod nga naghimo na siya kaugalingon niya yung religion o pundok nga gitawag sa ngalan ni Kristo og Iglesia ni Kristo para pod nga doon na po'y mutuo niya kay alang-alang og dili niya gamiton ang ngalan ni Kristo ang iyang kaugalingong ngalan mo iyang gamiton, no? Wa may mutuo. Muna nga gigamit ang ngalan ni Kristo. Pero kana kung atong tan-awon sa kasaysayan sa history, wala ba masubay sa pag kumiingon tagi unsa paghatag og authority sa mga apostol ngadto sa ilang mga sumusunod o giunsa pod paghatag og authority sa mga sumusunod ngadto sa uban. Mao na nga ang Katoliko nagtudloan ng kanabang apostolic succession. Yan ang walay putol ba nga paghatag og authority. Ingon ana man kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo lig-on, dili malumpag, Mateo 16:18 o kini magpadayon gyud, no? Nasa Lucas 1:33, way pagkatapos ang simbahan o gingherian kuno ni Kristo, mao na nga sayon ra man unta gyud kaayo ang pagpangita bas tinuod nga simbahan ni Kristo. Sukad masugdi niya niadtong unang siglo, tanaw na to sa atong mga pundok karon kung unsang pundoka ang makasubay nga ang iyang gagikan maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles. Subot pa subot naa anang grupuha ang authority nga gihatag ni Kristo sa mga apostoles. Kadtong authority nga iyang giingon diha sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot usab. Sumuna nga dili katingala nga ang simbahan
nga nag-angkon ang kining Katoliko mao ni original gyud nga gitukod ni Kristo nga iglesia, mo nang dili siya mahadlok mo himog mga balaod, mo kanabang mo bahin and loose, mulugak og balaod. Sama atong example katong mahitungod sa Sabat nga ang pagpili unsa nga adlaw ta musugod og trabaho wala man giasoy diha sa napulo ka sugo kay giingon ra man unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Buti po sabot dili istrikto ang Ginoo og kanang pagpili unsa nga adlaw ta musugod og trabaho. Mao na nga ang igpapahulay sa mga Hudiyo sa una natunong og Sabado kay ang ilang gipili nga adlaw diin musugod sila trabaho kana mang Domingo mao nang ang ilang ikapito Sabado. Unya sa New Covenant bagong testamento naghisgot maglaing adlaw sa pahulay mao na atong gidiskubre no laing adlaw sa pahulay kuno Hebrehanon na 4:8 ug mao na ang Domingo no masabot na klaro kay diha no. Sila pa dili man mabasa kuno ang pulong pahulay diha sa Buhat 20 bersikulo 7 Veritas. Dili mabasa ang litra nga nagpahulay sila pero ang ilang gibuhat nagtug-an nga nagpahulay sila kay nag-communion man sila nya kanang communion no Buhat 20 bersikulo 7 buhat man as pagsimba no kay kung wala pa nila himo ang igpapahulay na pinagi sa ilang buhat kanang Buhat 20 bersikulo 7 di nagtrabaho unta sila anang adlaw. The fact nga nagkatigom sila but pasabot nahimo nilang espesyal nga adlaw kanang Domingo. Pero moapil po sila og panagtigom sa mga Hudyo nga matunong anang Sabado. Ang ilang tuyo para pagkabig sa mga Hudyo nga wala pa mahimong Kristohanon sa mga adlaw. Dili kay maingon sila nga kay mao gihapon ang espesyal nga adlaw alang sa mga Kristiyanos. No? Kay mao man ang kalainan mga tinahod nga tigpaminaw. Kung ang mga apostol gani mo apil sa igpapahulay sa mga Hudyo, dili man nato maisip mahuna-huna nga tigom tong Kristiyano. Ngano man? Kay tigom man to sa mga Hudyo nga moapil sila. Ang tigom gyud sa mga Kristohanon kanang sila ra gyud may magkatigom. Kay lahi man ang pundok sa mga Hudyo nga naulipon pa atong Jewish religion, lahi pod ang ila pong tigom sa mga Kristiyano o kasagaran atong yung mabasa sa Biblia nga Domingo gyud ang ila no sama nang sa Juan 20:19. O nagkatigom ang mga tinun-an anong nagkatigom man na sila anang adlaw nga kung atong istriktuhon gyud kung padayon paghapon tong balaod gyud sa Old Covenant nga ang ilag yung igpapahulay nga ipatunong gyud anang ikapito ka adlaw subana nya nganong gatigo man sila anang Domingo no Juan 20:19 nga adlaw man sa trabaho. So mao na nga atong balansiho na no dayon pagka sunod na po Domingo katong nabanhaw na si Kristo no Juan 20:26 mao gyapon nagtigom sila no. Unya na hinumduman day nako nga Veritas kana kunong Juan 20:19 nagtigom sila ana pero dili man aron sa pagsimba. Kay nangahadlok manggali sila diha sa mga kadagkuan sa mga Hudyo. Well, ang atong katinawan ana nga dili man mabasa sa mong sitas nga wala sila magsimba ng adlaw. Dapat nga nagkatigom sila dahil ipakita sa Kristo. Unsa may ilang buhaton dayon ana? Alang-alang magtungok lang sila. Moingon sila Ginoo, dili mi musimba nimo kay adlawng Domingo ron. Wala pod giingon diha. Napatoy giingon na hinumdum ko sa akong higalang Adventist yun siya. Nahadlok man sila, naabaday simba nga nahadlok. Well, kung nahadlok di ay kay naigi kahadlokan, dili na di ka pwede makasimba sa Ginoo. Kung moadto ta sa Middle East karon na ay mga lugar diin gibawal ang Christianity, ang mga Kristiyano dito magtapig-tapig sa ilang pagtigom, pagsimba. Kay nangahadlok sila nga dunay mo persecute, mo lutos, mo patay nila tungod sa ilang pagtuo. Nya tungod kay nahadlok sila, moingon ta nga dili na sila pwede kasimba sa Ginoo. So sa China gali ambot og naapa baron nga kanang gibawal ng tinuhuan, kanang religion. Kay makabuang kuno na sa tao, langan-langan lang kuno. Ang mga Kristiyano dito, ang mga simbahan dito pangsiradan gani. Kay mahadlok sila nga dunay mulutos nila. Na nagsimba sila sa Ginoo nga nahadlok tungod kay dunay mulutos nila sa ilang pagtuo. So mao na no. Og sa pagtulon ang Katoliko no, atong timan-an mga igsuon dili ta kana abang sula eskriptura Bible alone. Kay ang Biblia duha ka paagi manudlo.
Dili kay litra por litra ang tanan, no? Ako po nang gi-share gagahapon dito sa plaza, no, gabi na dapit. Nga kung dili gani litra por litra gipasabot. Unsa ining sana implicit way of accepting a truth. Then lahi po ng explicit way of accepting a truth. Kanang explicit, kanang mabasa gyud litra por litra mao nang nituo ka. Pero ganig implicit gipasabot lang. Unya wala man gibawal ng pagsabot, no? Nga dili lang kay litra por litra. Naa sa Nehemias 8:8. Nehemias kapitulo 8 bersikulo 8 nga matud pa diha ilang gisabot ang kasuguan mao na nga nakasabot sila. So apil ang pagsabot. Mao lagi na giingon unsa may sabton kung walay nasulat. Una ay nasulat, mabasa ang nasulat. Pero kanang imong nasabtan, no, lahi na siya. Kanang imong nasabtan, mahimong kanang naa sa imong hunahuna nga nasabtan, ang litra wala. Pero mao man ay nasabtan nimo sa gibasa, mao na nga nituo ka ana. O kanang buhat 20 bersikulo 7. Wala gyud mabasa diha nga ang mga apostoles, ang mga tinun-an nagpahulay. Dili nimo mabasa ang pulong pahulay diha sa buhat 20 bersikulo 7. Pero ang ilang buhat nagpasabot, tiba niha, ang ilang buhat nagpasabot nga nagpahulay sila. Ngano man kay wa man sila magtrabaho, gatigom gud. Masahar ko ninyo mga igsoon, adlawng Domingo, buhat 20, bersikulo 7, nagtigom ang mga tinun-an. Yaman yung kag nagtrabaho sila ana. Bisan dili mabasa ang pulong pahulay diha. Tungod kay nagpasabot nga nagpahulay sila kay wa sila katrabaho. Mao na nga matuhuan yun na to, manaagid sa tungod na nga nahimong espesyal o nahimong pahulay usab. Alang kanila, mga Kristohano ng adlong Domingo. Labi na kung tanaw na to sa history, magtuuntag Biblia historically, nga i-apil na to tong wala na dihas Biblia kay nasa Juan 21:25 dili man kuno tanan na sulat. Nga kinahanglan untang sulaton, no? Basahan ninyo Juan 21:25, dili kuno ang tanan na sulat. Nga kadtong wa masulat kinahanglan untang sulaton, na? Nasa Juan 21:25 niya ningon si Pablo diya sa 2 Tesalonica 2:15 nga barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kanyo pinaagig wali nga binaba og sa sulat. Dili lang kay sinulat di ay. Kay naay gibinaba na lang pagpanudlo. Nga naman kay nag-ingon man si Juan sa 21:25 nga napalagi wa masulat. So mao na nga diri sa kining Katoliko kumpleto gyud kay kadtong wala giklaro diya sa sulat naaman sige pasabot. So masabot man nga nahimong espesyal nila ng Domingo, mao nang Domingo na, no? Unya matud pa sa usa ka kuan professor pud kuno nga Katoliko, ang pag-prove kuno anang kana bang Sabado o Domingo ba. Ang mga Adventist kuno na itong mga igsuon, mupokus lang sila sa kana bang era sa Christianity sa unang siglo nga kanang napatik dias na hisulat sa Biblia. Mao na, no? Unya matud pa nga ngano kuno nga ang mga Adventist makadanipog mga tao. Siyempre kay naa sila gibasihan. Kay ganang Sabado nga igpapahulay, nahimo man gyud nang igpapahulay sa katawhan sa Dios, no, sa Old Covenant. Unya sa bag-o pa pud ang simbahan ni Kristo, mag-apil-apil pud sila ana. So kana kuno mga tekstuha gamito na nila isip pagproibar kuno nga ang Kristyanismo Sabado gihapon ang adlaw sa panagtigom. Matud pa sa usa ka professor aning Katoliko, iniingon siya nga ang Jewish tradition wala na nila biyae dayon automatically. Kay namilit-pilit ilang batasan, mao nang napagyoy Jewish practice nga ilang gisunod sama nang di sila mukaog dugo. Pero kung atong estudyuhan ang New Covenant teaching of Jesus Christ, wala na nanudlo si Kristo anang dili gihapon ni pagkaon ng dugo, baboy isdang ulahimbis. Muna nga sa ulahiaing mga pulong ni San Pablo, iyan ang giklaro nga kanang mga Jewish custom, ang mga Kristiyano dili obligado musunod ana. So, mao na nga atong ayhon pagpakli. Dayon kay ang Christianity dili man kay unang siglo lang. Kay ang Christianity alang sa tanang mga panahon. Buot ipasabot kung mo cross examine ta og unsa gyung adlaw ang panagtigom sa mga Kristiyanos dili lang kay unang siglo. Iapil na to ang ikaduhang siglo, ikatulo, ikaupat, ikalima hangtod sa atong panahon karon. So kung tan-aw na to diha kining grupo ni Kristo diha sa unang siglo, sa Biblia,
Doon nato ay mabasa nga mag-apil-apil sila sa tigom sa mga Hudyo sa Sabado. Naapod. Pero naapod sila ilang kaugalingong panagtigom nga Domingo. Then tanaw na to nga kining ilang grupo, no, kining ilang grupo, unsa gyud ang gihiusahan sa panagtigom. Muna nga importante ang history kay, for example, sa ikaduhang siglo, era of Christianity mangyapon na, year of the Lord. Ang grupo ni Kristo unsang adlaw sila magkatigom, Sabado ba? Na maklaro ra bagyo diha labi na sa ikaduha, ikatulong siglo, Domingo ra bagyo na. Kay hinay-hinay man nilang gibiyaan ng mga Jewish custom. Nga, karon nya kung mudagan ta sa pasugo magasin sa mga iglesia ni Kristo atong mga igsoong iglesia ni Kristo, dili ni siya self-serving mo nang kutloon ako nga nagtuo ra ba gyud sila nga kining Katoliko mao gyud ang grupo nga gisugdan ni Kristo nga nagpadayon hangtod karon. Lamang nawala na kuno ang iyang pagka-iglesia ni Kristo kay nanudlo na magkunog balitad. Na ila po ng claim nga nagtudlo kunog balitad. So kanang pagtulunan sa mga iglesia ni Kristo nga ang simbahan o grupo kuno ni Kristo nagpadayon pero wala na nagpadayon ang mga magtutudlo sa hustong mga pagtulunan munang maingon sila nga nawala ang pagkatinuod aning punduka kay naapustata kuno mitalikod. O ila nang pagtulunan. Well, ako nagpasalamat ko nga nagtuo sila nga kining Katoliko mao ni ang grupo gyud ni Kristo nga nagpadayon pero wala na kuno magpadayon sa mga hustong pagtulunan. No? So, nganong ako ni siyang gikutlo tungod kay kana no bisan gani ang mga dili Katoliko sama sa Iglesia ni Kristo nagtuo sila nga kining grupo nga Katoliko mao gini ang grupo ni Kristo nga gisugdan niya. Lamang nawala na kuno ang pagka-Iglesia ni Kristo kay wa na man kuno magtudlo og sakto. Nahiwi naman kuno ilan ang claim, no? Mao na nga kanang pagtulunan sa mga Iglesia ni Kristo. Ato nang gidawat nga kining Katoliko mao ni ang grupo ni Kristong nagpadayon pero kanang moingon sila ilang hukman nga nawala na kuno ang pagkatinuod adi na ta motuo ana, no? Ngano man? Unsay dako kaayong lig-ong baruganan natos Katoliko nga ang gitukod ni Kristo nga pundok dili gyud na mahitabo nga masayop nagpanudlo mahitungod sa faith and morals no tuluhoan og pamatasan nga naman kay ang nagiya sa simbahan nga gitukod ni Kristo dili man tao lang, Espiritu Santo man. Kay si Kristo wala ba ninyo mamatikdi mga igsoon nga sa dihang diri pa siya sa yuta, diri pa sa kalibutan, unsa may iyang giingon ngadto siya mga unang mga sakop sa iglesia. Mangayo ako sa Amahan ug laing manlalaban. Kinsa man ang Espiritu Santo nga mugiya kaninyo nasa Juan 16:13 ang Espiritu Santo kuno nga gipangayo niya sa Amahan nga mugiya sa iyang iglesia, no? Mutudlo ug mopahinumdom sa tanan nga iyang mga gitudlo. So apil na tong wa na masulat kay iniingon si Juan diya sa Juan 21:25 di man tanan nasulat. Nya mao na kuno ang role sa Espiritu Santo nga mugiya sa iyang simbahan. Nga karon ang mugiya sa simbahan nga gitukod ni Kristo Espiritu Santo man. Nya moingon kag nasayop na apostata. So murag makaingon ka nga murag giinsulto nato ang Espiritu Santo. Mura ba gipanag-ing lang nato nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo parehas ra og kana bang Supreme Court ba nga tawhanon nga tungod kay ang Supreme Court nga tawhanon ang gagiya tao ra pod dili Espiritu Santo mo nang pwede masayop mo na nga naay mga korte nga naay mga Supreme Court nga gi-allow nila ng same-sex marriage mo kanang divorce o kanang paggamit pog contraception nga strongly gidili ginas Biblia, no? Kanang paggamit og contraception nga kanang imong hadlangan, kanang mag-abot ng similya sa lalaki o babae nga sa Biblia giklaro na sa Genesis 38 nga bawal na o katusiunan nga gahimo ana nga iyang gipugnan nga mag-abot ang similya sa lalaki o kanang babae mo aron dili maburos ang babae na unsay gihimos Ginoo gipatay insigida si unan. Nya wala na giusob sa pag-abot sa New Testament mao gihapon gibawal gyapon na historically. Gani panahon ni kuan ni unsa na ni Martin Luther o sa ubang pa mga protestante lang ni Calvin pareha sila ni uyon ana kay karaan man ang pagtulunan sa simbahan nga bawal ng kontrasepsyon. Kanus ama na giusob
kadtong ulahin na nga mga protestante, gatong Anglican, ang unang grupo sa mga protestante nga gatugot na anang kontrasepsyon, kadtong grupo sa mga Anglican dito sa Lambeth Conference. Nga ilan ang giusab, siyempre kay ang Anglican nabulag naman sa pamamahala sa Santo Papa. Kay si King Henry VIII pa to, mo may founder anang Anglican. Nibulag man siya, nagkatukod siya iyang grupo, nibulag ni sa Katoliko kay agira atong nasuko siya Santo Papa kay wala mosugot ang Santo Papa nga iyang gihangyo nga makig-divorce siya sa iyang asawa. Kay nakita na pa siya glain, mas ganahan siya. Wa mosugot ang Santo Papa kay very valid ang iyang kasal ni Ana Boleyn ba to? Kung wa kuma sayop. Kay naminyo siya ni atong usa na limot ko sa ngalan. Wa mosugot ang Santo Papa na suko mo to nga dito sa England iyang gipugos tong mga obispo ditong Katoliko nga ay na magtuod dito sa Roma. Ako na head ninyo, ako na founder, ani, then daghan pong tuon niya, kay hadlok man patyon. Pero naay pipila ka pare nga wala mo tuon niya, gipampatay, napag ito'y obispo, pero naagad ito'y obispo, ako malimot, di lang ko kasigurado, no, na di kay ko ka-expert sa history. Basta na ito'y usa nga, martir gali ito, tungod kay wala gyud mo tuon niya. Kay gipalabi no kisa tong obispo nga gipalabi niya ang kamatuoran kaysa panghulga adto ni King Henry VIII. Mo na nga so kay ang Anglican dili man na nahiwi man na siya, mo nang dili kalikayan vulnerable na sa mga sayop nga panudlo. Mo na niya tong 1930 ang Anglican mi-allow anang kontrasepsyon. Mo na nga klaro gyud nga nahiwi. Kay giusob man ang daang pagtulunan nga gigiyahan sa Espiritu Santo nga gibawal ng kontrasepsyon. Muna nga ang uban po mga grupo ron ila pong gisunod ng inang gihimo sa mga Anglican nga ilang giusob ng balaod sa simbahan. Ilang giusob muna kay daghan man pong ganahan ana mo nang kay pagpa-attract sa mga tao mo nang mag-Anglican sila tungod ana kuno kay freedom of kuan lagi of choice. Kanang unsa ni kana bang tagaan jud kuno og human rights ang tao. Kana ra bang human rights kung masayop tag sabot ana magpataka na ba dayon tag kana bang himog mga balaod, di ba? Di ba? Agi anang human rights bisag na wala nas morality na supak na ang balaod sa Dios tungod kay human rights. Ala sige tagaan ang tao. Di ba? Kanang pangawat, lami pud unta na, no. Pero nganong di man lagi nato na mahimo nga aprobahan nato. Kanang same-sex marriage, wa man gyud na. Simbahan, igiyahan sa Espiritu Santo nag-ingon, ayaw lagi na. Di gyud mo patuo. Mao na nga ang Supreme Court sa tao masipyat gyud, mahiwi. Pero ang Supreme Court sa simbahan, ang magisterium, di gina mahiwi nga naman kay Espiritu Santo gud ang gagiya. Di ba? Muna nga ako, sigurista man ko. Asa may pilion ako gyud nga labaw na kong tuhuan ang Supreme Court sa simbahan o ang Supreme Court sa tao. Dito ko Supreme Court sa simbahan nga naman. Ang gagiya dili man tao, espiritu man. Yamingon ka nga mahiwi gihapon na pareha sa Supreme Court sa tao. Na, kamulang. Kay ako yung tamdan jud katong giingon ni Kristo. Mangayo ako sa amahan og laing manlalaban nga makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Importante kay na. Mauna nga sa una gaduda ko nga kining Katoliko dili ba gyud masayop. Kay akong giunahon na ang nagpadagan aning Katoliko tao raman. Yang tao masayop man gyud. Yamingon ko nga unsaon man gyud nako ani nga kanang makaingon ko nga kasaligan gyud ning Katoliko. Well, sayon raman day kayo. Kan atong balikan ng mga pulong ni Kristo des Biblia. Si Kristo kahibalo siya nga kung iyang tahasan ang iyang simbahan nga walay mugiya, siguro gyud nga mapaltos. Ngano man kay mga tao ra na. Mao na nga kinahanglan gyud nga padal-an og Espiritu Santo nga ang paggiya dili masayop para masigurado nga ang panudlo aning simbahan na di gyud masayop. Liman ka Lucas 10:16 nag-ingon siya sa iyang simbahan ang inyong ang mutuon ninyo sama rang nituon ako, ang wala mutuon ninyo asab mutuon ako. Nganong gisulti man ni Kristo? Tungod kay nahibalo siya nga na espiritu nga mugiya nga kung manudlo ni about faith and morals di gyud masayop ang simbahan.
Ang Espiritu Santo gud mo igagiya. So mao na nga ako sigurista ko ang labaw gyud na akong tuhuan kung magdesisyon na gali ta kana yung sa simbahan kay ang nigiya Espiritu Santo. Nya mayong gabiritas tay dili masayop nga namang gari mga pari magdebate, nagsumpaki, maghukmanay nga nasayop ang usa. Well, sa personal na nila kay personally god ang pari god tan-aw na to ni duha ka faktor ang pari o obispo o santo papa. Ang pari na to dili na robot. No? Ang tao bisag dili pare bisan kita duha ka faktor ang naa na to. Personal o kanang divine. Kanang divine ato nang mahibaw-an sa hiniusa nga pagtulunan sa atong simbahan nga gigiyahan sa Espiritu Santo. For example, ang atong pagtuo nga si Kristo Dios. Konsensus na hiniusa na nga pagtuo o giya gyud sa Espiritu Santo nga Dios gyud si Kristo. Kung musulti ta nga si Kristo Dios wa ta masayo pa ana. Kay giya man na si Espiritu Santo. Pero kung manudlo tag dili na giya sa Espiritu Santo, wala na hiusahi nga pagtulunan, posibleng masayop ta ana mo na nga ang obispo sa personal niya, pwede siya makasala, pwede siya makatudlog sayop sa iyang personal nga panudlo. Pero galig divine nga panudlo nga dili gikan niya, hiniusa nga pagtulunan diya sa simbahan nga resulta sa giya sa Espiritu Santo, dili masayop ang mga pari ana. Sama anang si Kristo Dios, Diyos og taong matuod. Nga unsa pa diha pagkadaghan kanang kaminyoon sagrado, dili gyud nato gubon bulagon kanang husto na giya man sa espiritu. So mao na mga igsuon nga nganong nisalig gyud ko sa simbahang Katoliko kay bisan gani ang mga iglesia ni Kristo ni angkon ana nga only the Catholic Church can claim ang iyang origin maganid gyud pagbalik sa mga apostoles, mas may siguro nga ato ning kuanon mga igsuon. Naadayon ta ko'y laing hisgutan, pero kini man na priority. Dagan sa espiritu kini may na priority na to. Kining katinuod sa simbahang Katoliko. So siguro sa sunod na lang po to, kay nagunahon ako akong hisgutan tong prosesyon, kay gisgutan sa plaza gahapon. Then ang nangutana ni uli magsayo. Then mauna nga namasin kog naminaw to ron. Ako untang sublion diri. Pero sige lang, sunod na lang nga panahon, no? Nga ang punto unta kanang prosesyon ko no nanudlo ba kuno si Kristo ana. Mura bag but ipasabot. Litra por litra gyud basahon gyud as Biblia kanang prosesyon, no. Sa daang kasabutan ako lang ni hisgutan. Naay prosesyon pod nga gihimo, no, kung basahon ang 2 Samuel 6 ug katupong sa Josue 6. Naa sila prosesyon ng katawhan sa Dios. Unya ang ilang bang prosesyon, ilang giprosesyon tong Old Ark of the Covenant. Nga unsa mo tong Old Ark of the Covenant, katubang kahon nga gisudlan sa papan nga bato, then sa ibabaw na ilarawan sa duha ka kiruben o anghel. Nya mo to ilang giprosesyon. So naay prosesyon sa Biblia, no? Pero kanang specific gyud prosesyon sa larawan sa mga santos, mahimong walay litra por litra mabasa sa Biblia, pero dili na daotan, no? Ang gidili lang gyud nga prosesyon kanang prosesyon sa mga Diyos. Pananglit atong iprosesyon ng Diyos nga si Baal, Mercury, Diana, Astaroth. Gidili na, bawal na. Kay idolatry man na. Pero kung atong iprosesyon kanang mga bayanis atong pagtuo, wala na idili gani masabot diya sa mga tekstos Biblia nga kinahanglan atong pasidunggan ng mga santos. Mo na nga kung magprosesyon ta sa ilang mga rebulto, nauyo na kay pagpasidungog man na, dili man na pag-idolize. So ang prosesyon nga idolatry gidili, pero ang prosesyon pagpasidungog sa mga santos wala na idili, mga igsuon. In fact, kinahanglang buhaton na ito na kay kanang pagpasidungog angay man gyud na. Mo pasidungog gali ng mga kuan diha. Kana ba ni mga pangulo na to sa eskwelahan, mga mga maestra, mga teachers na to. Paguman sa usa ka kanang year, so pagtuon panalitan sa grade 6. Paghuman gyud sa ilang school days, naa gyud nay ending paghatag og honor, pagpasidungog atong mga katong taas kay grado, di ba? So usa may daotan ana kami mga Katoliko, nagprosesyon mislarawan sa mga santos kay ato silang gipasidunggan kay mga balaan sila nya wala na idili sa Biblia nang pagpasidungog. Gawas kung atong giprosesyon ng ilang mga rebulto isip Dios, kana may bawal na diri sa Biblia. Unya, labot pa na sa Mateo 18:18, na ay gahom ang simbahan sa pagdili o pagtugot. Mateo 18:18, ang inyong idili, idili na ko sa langit, ang inyong itugot.
Mo na igahom sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Nya kining Katoliko klaro man kay ni historical nga mao gini ang simbahan nga gitukod ni Kristo, mao nang naan yan ng gahoma. So, umuingon ng simbahan kini si San Vicente, tinuod yun nga santos. Kay klaro kay siyang kinabuhi. Oh. Wa siya mangawat, wa siya manulis. In fact, ang iyang gihimo mahayag yun. Iyag yung nasunod ang mga lakang ni Kristo. Yan ang pagsunod sa kabubuton sa Diyos. So, ato ning pasidunggan si San Vicente. Nya, unsaon man pagpasidungog, igo na ta mag-istorya. Walay buhat. Oh, di ba? Ang Katoliko magpasidungog, naagi buhat. Sama ba ganang usa ka lalaki ba niingon nga to siyang hinigugma, Inday, love, I love you. Mo ingon ng babae, ipakita as buhat, ay istorya lang. Ang Katoliko, mupakita agis buhat. Yun sa man nato pagpasidungog ang mga santos. Pinaagig yun sa pagbuhat. Usa sa paagis pagpasidungog, maghimo tag mga larawan nila. Oh. Dayon, parehas ni Rizal, giyon sa nato pagpasidungog si Rizal. Nga bayani lang siya sa atong gamayng nasod sa Pilipinas. Gibuhatan yun nato rebulto, monumento, naas plaza, gibutang nato, di ba? Oh. Ano man, kaya ato siyang gipasidunggan. Nagpasidungog galitan ni Rizal nga bayani siya sa gamayng nasod sa Pilipinas, ang mga santos na hinoon nga ilang kabayani pang tibuo kalibutan. Di ba? Ma-inconsistent ana, di ba? Oh, pasidungog tang Rizal, gibuhatan na itong ribulto, ang mga santos, wa na ito buhati. Mas labaw na noon si Rizal. Hinumdum ko diya sa Facebook, paling debate diya about larawan. Na may mga igsuon na itong Iglesia ni Cristo. Sige yung atake na itong ribulto. Kabalos bitaw tabi to Katolikong kabalos gi-scan tong ribulto ni Manalo nga nas ilang central office. Kinaan po na sila ribulto ni Felix Manalo. Oh, nang ingon to. Salamat urag espiritu gitong gagiya ato ngano man. Nindot kay iyang argumento ingon siya nga, oh, dili man kan ang ribulto be. Nganong naamoy ribulto ni Felix Manalo diya sa sentral. Oh. Nya wala moy ribulto ani nila sa mga santos. But ba ipasabot mas santos to Felix Manalo ani kay aning mga santos sa Katoliko? Nakamo lang. No? Kaya kung ato ra bang murag maot estudyohan ang kinabuhi ni Felix Manalo. Narabag yung mga court kuanda na di na lang kumisgot anak kay murag personal na no kay balo mo nya ang kini mga santos Katoliko sama ni San Vicente, San Antonio, San Teresa na pastilan kung atong maot magkumpara pero ako lang ning gituyo parang makahuna-huna ba mo ba nga ngano man nga ang Katoliko gahimog mga ribulto anang mga santos kay gipasidunggan sila pero unsaon pod pag counter sa mga dili Katoliko nga magtutudlo, hugawon nila atong pagtulunan. Moingon sila nga, ala ang mga Katoliko gihimong Dios ng mga ribulto. Pastilan. Ilagi tang pakasadon ba? Yang bali-baliho na to atong mga librong Katoliko. Wa gyud bisag usa ka buok na lang bersikulo di as katekism. Nga nanudlo nga kanang mga ribulto giprosesyon kay gihimong Dios. Kanya kay kung sila manudlo si kuan gyud kuno ayaw mos Katoliko kay magprosesyon na sila kanang ilang larawan nga ilang giprosesyon gihimo ng Dios. Kung tinuod na ang Dios des Katoliko dili Trinity. Dili Trinity. Kay daghan mang ribulto nya Dios pod. So dili Trinity ang Dios Katoliko. Dili lang kay Amahan, Anak, Espiritu Santo. Napay ribulto ni San Vicente, San Antonio, Dios magkana. O dili Trinity. Ang Dios Katoliko, pero ang Katoliko nagtudlo nga Trinity ra gyud. Usa ka Dios, Amahan, Anak, Espiritu Santo, wala giapil lang ribulto. Pero iba na nga kung gaprosesyon man ang mga Katoliko sa mga ribultos, mga santos, wala ginahimo ang Dios. Unsa may pagtulon-an sa Katoliko mahitungod anang pasidungog sa mga santos. Kana kuno atong mga pagluhod, paghalok-halok, veneration ra na. Unsa man ang veneration? Di po ta kahibalo unsa nang veneration? Kay ay Diyos gihapon. Na ato dayong tun-an ng dogmatic theology sa simbahang Katoliko. Kanang yukbo o pagsimba, kung ato gyud ang estudyuha, nabahin na sa tulo. Latria, hyperdulia og dulia. Ang latria nga simba para ra na sa Dios. Idolatry kung ato nang ihatag sa uban. Nagingon na ba Kristo ihatag ninyo ang sa Dios nga iya sa Dios, ang kang Cesar iya kang Cesar. But pasabot kung naay sa Dios naapoy sa tao, kay naaman po iya sa emperador. O bitaw nga wala idili ni Kristo nga mubayad butang buhis kay ang gobyerno gitagaan po gahom niya. Oh.
O mo nang mubayad gyud og buwis. Pero naapoy para sa ato. Na sa Hebrehanon 3:7 ipatahod ang mga namunuan. Namunuan sa simbahan, namunuan sa gobyerno ipatahod. Pero usahay wa igabalos po ning kuan as gobyerno kay usub-usubo ng balaod sa Dios. Oh? Adi man ning katingala kay ang gagiya gud sa gobyerno sa tao di man Espiritu Santo. Tawhanon raman usahay ila lang pong i-apil-apil ng pagtulunan sa Dios. Pero sa Biblia kung maghisgot asa nagiya ang Espiritu Santo sa simbahan nga gituko ni Kristo. Di ba mo na nga kung sinuguristahay kita, ako si Berita sigurista ra bang ko. Tidto gyud ko sa simbahan kay ang gagiya Espiritu Santo klaro na sa Biblia. Uto nga si Kristo nga sawa pag yun siya mosakas langit balik iyang yung sige gyud niya paklaro diya sa iyang simbahan, mangayo ako sa amahan ug laing manlalaban. Nganong dili pa man tong igo nga gihimo niyang manlalaban o tigpataliwala usab ang kanang mga apostoles kay iya manggiingnan maingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Nganong dili pa man na igo kay hibalo siya nga ang iyang mga tinun-an mga tao ra nga posibleng masayop. Munang kinahanglan na agyo ipadala niya nga mugiya nga dili masayop, mao na ang Espiritu Santo. Mao na nga kining simbahang Katoliko, original man gyud dili gini masayop sa pagpanudlo about faith and morals. Nga naman ang gagiya Espiritu. Mao na nga kanang magisterium para nako Kristo na diri yuta. Kay dili gud masayop. No, naawa na sabta ninyo ayo ng Lucas 10:16. Kung masayop ang simbahan nganong nag-ingon mas Kristo, ang naminaw ninyo naminaw sab nako. Ang wala maminaw ninyo, wala sab minaw nako. Kabuang ni Kristo, pasilo ako. Kung iyan ang isulti nga, masayop man day ang simbahan. O tanawa, Lucas 10:16, ang naminaw ninyo, naminaw sab nako. Ang wala minaw ninyo, asab minaw nako. Nya, kumudagan po kas Mateo 18:17, gihimo niyang final arbiter ang simbahan. No. Tanabasahan ninyo na, ato kuno ning basahon, kay di man nila ni ayog kuan. Kaya ako na lang ning i-appeal, kaya ako ra ba ning gipost sa Facebook nga ang Supreme Court sa simbahan nga magisterium, by the way, ato sang i-explain unsa nang magisterium kay daghan pang wala kasabot unsa nang magisterium. Kanang pulong magisterium parehas na sa pulong Trinity nga dili babasa puro sa Biblia, no? Kay ang Trinity dili man mabasa sa Biblia, litra por litra, pero ang gipasabot anang Trinity naa sa Biblia. Unsa man kanang usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona, Amahan, Anak, Espiritu. Naa na sa Biblia. Ang Amahan Dios, ang Anak Dios, ang Espiritu gipasabot pud nga Dios buhat 5. Gadong gibakaka ng Espiritu Santo den giingon dito nga wa ka nagbakak sa tao kun dili sa Dios. So implicitly stated nga Dios pud ang Espiritu Santo. Natural man yun na kay ang Espiritu God gahom guna sa Dios. Unya kung moingon ka nga dili Dios ang Espiritu, sa ato pa na day sinugdanan ang Espiritu. Unya kay ang pagkamaura man nga way sinugdanan maoy Dios, way sinugdanan ni katapusan nya ang Espiritu Santo pasado man ana. Way sinugdanan so Dios gyud ang Espiritu Santo. Di ba? Kay kung moingon ka nga ang Espiritu Santo dili Dios, ato pa naay sinugdanan. Kay anything naay sinugdanan dili Dios. Kung moingon ka nga ang Espiritu Santo dili Dios, ato pa na day sinugdanan. So kung naay sinugdanan ang Espiritu, na day panahon nga ang Dios walay gahom. Ano man? Kay gihimo ra man ang Espiritu, di man ka Dios. So kung moingon ka nga kung ang Dios way sinugdanan, ang iya pong gahom way sinugdanan. Di ba? Logic. Mo na nga ang Katoliko nanudlo ang Espiritu Santo Dios jud. Pero usa ang pagka-Dios sa Ama na Anak ug Espiritu Santo dili na tulo. Di ba? So, nagsaksak sinagol na taron. Pero may po, siya Veritas, mas may nang ang uban, may nang saksak sinagol, parang daghan kang may skutan. Kaysa usara ka topic, bitaw sakto po. Mabitaw ang kapaspas kong istorya ron. Parang daghan tang may skutan, no? I hope nga makat-on po ko aning magpinaspasay, no? Kay, mabitaw nga giwala sa nako tong background mga igsoon. Kay naay gasaway na ko ato kay magsige kuno tag background, magsige ra tag hinay og istorya kay i-timing mo natos music bitaw sakto pod mo na nga kadtong nagkomentaryo nako. Salamat, no. Pero di pod noon daotan mohimo tag background. Kay makapahulay man gud ta kining walay background kay kapoy man maghangak mo sa istorya ni.
Pero sige lang kay ato ning i-practice pod kinahanglan kay hibalo tas duha, kay hibalo ta mag-program nga nay background, kay hibalo pud ta mag-program nga walay background. Ug mao ni karon akong gi-practice man ay ampon ni Espiritas nga makat-on ko nga inani nga magpaspas dag istorya para daghan tang mahimo. Bitaw, so mga igsoon mo na ako pong giingnan akong amigo diri si Danny nga may ba approve po si Danny nga okay approve so mo na nga ang atong programa wa ta sa tay background ron. So di sa ta maghatag-hatag og kanang bulak-bulak music. Sa maybe sa laing program maghimo pud ta ana no. Parang duha ka klase atong program. Naay program nga napud tay background music, napud tay program nga walay music ug mao ni karon atong gihimo para makat-on ta ani. Okay, langalang og kuan kung mag hinay-hinay tag istorya ani mo posta no mawala am tas kahanginan bawal ra ba na sa kuan pud sa radyo nang mo post kag dugay kay ang mga tao matingala mi og inuwala man ibalhin na lang dayong laing istasyon kinuwala man una diri sa radyo mao mangali nagali toy ga-advise nako usapod ka professor nagingon siya nga Veritas mo program kay kag radyo kung mahimo wala na kay referensyang dalon pang-memorize na tanang imong gisulti. Total, cross examine na amang gyud kay kapakita. So ay na, bitaw kay tingala mo mga igsoon kana galing programa ni Marcos Gruday nga Journey Home. Nganong wala kay referensya diha? Kay ingon ana kay sa radyo ko sa ka oras na imong programa din napa kay mga referensya malangan man kana. Una nga aron di ka malangan, tuloy-tuloy imong istorya, ipang-memorize ng imong kuan kanang imong mga referensya, no? Kay di man ka mahadlok kay bisag wa kay referensya ang dala diha total tinuon mo na imong gisulti naman kay support reference so ay nakinahanglag dala pagkag Bible dala pagkag referensya diha nga importante diha nga kani imong gisulti husto ang maot lang diha kung magistorya kay diha wala kay gibasihan kay na siguro gyud kang tikangkang kanang pangutan-on kag wala kay gibasihan di ba so bahala wa kay referensya kunong dala diha mo program kag radyo importante kanay imong gisulti back up with reference kay kung naay mo cross examine nimo na kay kapakita inana mo po na no pero ako wa gihapon ko kapasar ana nga role atong professor nga nagsulti ako ana kinaamon ko gidala diri dala kog Bible dala kog referensya okay madlog kog gibatihon ko wala ko referensya ikapakita no di ba oo so bitaw back up lang pwede man na no dalon nimo ang referensya pero mo istorya ka usara man ka oras tuloy-tuloy istorya bisag di nimo basahon na diha importante nga ready lang na kay kung naay mo cross examine nimo na kay kapakita so mao na mga tinahod nga tigpaminaw nga karon kining mga nahibiling minutos sa atong programa, dagan ko atong referensya. Di po di maayog, di ko magdalag referensya kay di man ko ka-memorize po. Magdalag yung kong referensya kay di man ko ka-memorize. Gawasog na ka-memorize yung ko tanan, di na ko magdala. Nya dito, giandam lang nako dito, sigipaya lang nako sa balay. Di ko ka-memorize mo na nga magdala kong referensya. Okay. Kuan ni pipila lang ni ka reference nga akong ipamatuod ninyo nga ang Espiritu Santo nga nagiya sa simbahan kanang simbahan diha na ila na naaron nga Katoliko. Unsa may logic ana mga tinahod nga tigpaminaw. Kay moingon mong sila nga dili na Katoliko kay walay mabasa sa Biblia litra por litra no tanawa ha. Walay mabasa litra por litra nga ang iglesyang gitukod ni Kristo Katoliko. Unsa may tubag na to ana? Well, una, katong implicit ug explicit. Di gina mawala kay bisan skurti na anang explicit ug implicit, dili tanan explicit. Naay gipasabot lang. Ya masabot po na sa Nehemias 8:8 naay masabot. So apil lang implied. Bisan manggali ang mga dili Katoliko naapod sila implied. Nahinumdum ko ba? Kini bantayan na ni nga punto mga igsoon, no? O usapon ni sa kini bang akong baruganan nganong Katoliko gimoy akong gipili ngano man. Kay ang Katoliko implicit ug explicit but pasabot mutuo ta litra por litra kay mabasa pero dili tanan litra por litra kay naay gipasabot lang kanang implicit. Kanang gipasabot lang. Niya moingon ang dili mga Katoliko nga dili ta ana kinahanglan litra por litra ra gyud explicit ra gyud mabasa ra gyud niya kun atong i-cross examine sila pagtulon ana nila explicit ra gyud kuno litra por litra pero wala man na masunod nila for example dagan ta sa Iglesia ni Kristo usa lang ka buok
Ang mga iglesia ni Kristo na to mga igsuon, nagtuo nga si Felix Manalo sinugo sa Dios. Last messenger of God. Nagtuo sila ana. Pero pangutana, mabasa ba sa Biblia nga si Felix Manalo signugo sa Dios? Mingon sila, dili mabasa ang ngalan ni Felix Manalo sa Biblia. Pero gipasabot nga siya may katumanan anang anghel diya sa Pinadayag City 123. Dili mabasa iyang ngalan, dili explicitly stated sa Biblia nga si Felix Manalo sinugo sa Dios, pero masabot. Sa manang masabot, di ba implied? Sa ato pa dili day tinuod nga tanan explicit ilang gituhuan kay naa may masabot lang. So mo nang makaingon ba ta bang kung Katoliko mo ilang i-cross examine, explicit mo ilang yung pangayoon. Di ayaw ng implicit. Pero sila po atong pangutanon, dili litra por litra tanan, naay gipasabot lang naon sa manang grasyas baruganan ron. Ang Katoliko dili pwede implicit kay kamura. Inconsistent man na. Kapila gyud ko ka enkwentro og kanang mga lantugi nga dili noon formal kana lang mga iskina-iskina. Mao jud na ilang style. Katoliko gali ilang pangutanon, explicit yun tanan. Minsan lang, asa mabasa ang pulong rosaryo das Biblia? Asa mabasa ang pulong, unsa pa na diya, kanang magisterium das Biblia? Litra po litra yun. Pero kung kita po'y mo balos litra po litra, asa mabasa sa Biblia nga si Ellen White, propeta sa Diyos? Asa mabasa nga diya sa Biblia nga ang Santo Papa 666? Maingon mo sila, dili mabasa biritas, litra po litra nga ang Santo Papa 666, pero masabot. Masabot. Magdebate pataan ng masabot, kaya di man magpareha sa itong pagsabot. Diba? Klaruhan na ilang tadiha, no? Kung magisgot galig pagsabot, di ta magparehas diya. Munang magdebate ta to prove kinsang pagsabot may husto. Ako masiguro na ako pagsabot ng Katoliko may husto. Kay since maklaro na to nga kining Katoliko mao ginang iglesyang gitukod ni Kristo. Nga gigiyahan sa espiritu alang namang mayong kang ang giya espiritu niya masayop. Di ba mga igsoon? Mo na maghinuktok na pikin ang oras no mo diretso na kog kutlo sa referensya, no? Ang magisterium dayno, ang pulong magisterium parehas sa pulong Trinity nga dili mabasa sa Biblia. Pero ang gipasabot na sa Biblia, unsa man day ng magisterium? Ang magisterium gikan sa pulong Latin nga magister. Unsa man ang magister? Teacher o guro sa Tagalog, maestro sa kinatsila siguro ng maestro, no? Dayon sa Binisaya unsa man ang kuan? Magtutudlo. Mao na unya, mayong kag teacher magtutudlo, di ba ang mga apostol magtutudlo? Ang mga apostol magtutudlo. Unya, kanagyog ko ng pulong magisterium, ang bot pasabot ana, the teaching church. Sa laing mga pulong, samahan ng mga guro, o hugpong sa mga magtutudlo, o grupo sa mga magtutudlo. Di ba? Mao na ang mga apostoles. So, ang magisterium, kaya ang bot pasabot, hugpong, o grupo sa mga magtutudlo, sa ato pa, makainguntang, naadays Biblia ng magisterium. Na ang pulong magisterium mula sa Biblia pero ang gipasabot na sa Biblia unang katong mga apostoles sila ang unang magisterium kay sila man ang unang mga grupos mga magtutudlo. So naa sa Biblia ng magisterium. Balikon ko sa pag-ingon, ang pulong magisterium wala sa Biblia pareha sa pulong Trinity. Pero ang gipasabot anang pulungan na sa Biblia. Mutuo ka ng magisterium, tuo ko anang magisterium nga naman kay mga apostoles na. Ang unang magisterium, pero karon ang atong magisterium, kato ng mga successor, ng mga obispo na. Kiwa naman ang mga apostol. So muna nga, mayon ko nga nang mutuo mga magisterium veritas, ay kay gipasabot na sa Biblia. Nasa Lucas 10:16, nag-ingon si Kristo, ang naminaw ninyo, samar ang naminaw nako, ang wala minaw ninyo, wala pud minaw nako. Nasa, Mateo 18:17, di na lang nakukutloon kay 5 minutos na lang, no? Basahan ninyo ang Mateo 18:17, di ba? Ang simbahan, final arbiter. Final arbiter diri sa atong nasod sa Pilipinas, unsa man ang nga grupo ang final arbiter, di ba? Supreme Court. Niya mutuo mo anang Supreme Court, tuuta kay naman pay gahom ang kagamahanan diri sa yuta. Pero kung mutuo tas kagamahanan sa yuta, mas mutuo tas kagamahanan ni Kristo ang simbahan ngano man. Kay ang iyang simbahan
final arbiter. Basahan ninyo Mateo 18:17. Ang dili kuno maminaw sa iyang simbahan, isipon nga tax collector o maniningil sa buwis. Ano man biritas, unsa man di dautan anang tax collector. At mutuon ta sa history, ang tax collector god sa una panahon nila mga kawatan, kurap, magkasasala. Mao na nga maot kay ilang dungog anang tax collector sa panahon ni Kristo. Mo na iyang gigamit nga termino, kung dili kuno ka motuo sa simbahan, isipon kang makasasala o tax collector. Ambot kung karon kung ang atong tax collector makasasala ba pud gihapon, isa una makasasala man, no? I hope nga dili na, no? Basta kay panahon ni Kristo kanang tax collector makasasala kay kawatan. Muna iyang gitawag sa mga taong dili kuno maminaw simbahan na nga gihimo niyang final arbiter di ang simbahan. Mo na nga para nako ang final arbiter gyud nga tuhuan gyud nako kanang magisterium. Ano man kanang magisterium nato hugpong na sa mga obispo. Hugpong sa mga obispo. Nya naara ba na masabot sa buhat 1:20 nga ang katungdanan sa pagkaobispo, no, katong gitawag galito katungdanan sa pagkaobispo pod kanang kuan katungdanan sa mga apostol, kay katungdanan ni Judas gitawag tog bishopric diya sa kuan sa buhat 1:20 giingon diya sa King James version, and his bishopric lit another take. Ang iya kunong katungdanan sa pagkaobispo kinahanglan dun na gimopuli. So ang mga apostol di ay obispo. Pero kanang apostol ilan ng exclusive terminology pagpalahi nga ang ilang pagkaobispo katong direct gyud nga si Kristo mo namili nila. Mao na nga ang mga obispo nga si Kristo gyud mo nagpili direktamente gitawag og apostoles. Pero ang uban obispo na lay tawag, dili na lang apostol kay lahi naman po ng set of teachers. So mao na mga igsoon. Dayon, kuy apiki naman. Ako lang kutloon ninyo ang reference nga gining Katoliko diri sa standard references sama sa The New Book of Knowledge. Ingon diri sa page 287, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there, no? Sa New Book of Knowledge day giingon nga ang sinugdanon aning Roman Catholic dito sa Jerusalem dili day Roma. Naamay mo hugaw sa atong pagtulunan nga kining Katoliko dili kuno ni tinuod kay Roma ni nagsugo, dili oy. Jerusalem, basahan ninyo ang The New Book of Knowledge. Naabot lang sa Roma. Then sa Roma gyud nagmadaogon pag-ayo. Kay naa may tagna dias Mateo 21:43 nga ibalhin ang sentro sa iyang iglesia. No? Gikan sa Jerusalem ibalhin kuno laing dapit nya Roma na nasa 23:11 sa buhat. Nga ningon si Kristo nga to ni Pablo maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. Matay apikir na gyud mga igsoon. Ako na lang ni diretso ang Grolier Encyclopedia, no? Grolier Encyclopedia page 106 volume 5 mao gyapon Catholic Church founded by Jesus Christ. Wa na ko igong panahon mga igsoon. Nagkalanrakas na ko diri sumpay, no? Na pag ako mabasa tong Wasugo magazine, no, sa mga iglesia ni Kristo. So sige lang naapay laing mga Domingo, no, mga tinahod gatig paminaw. So sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini ang ubos ninyong alagad sa mga tulumanon Silbert Dondoyano Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsoon sa Pikas Lawak, no, sa technical side ni Ludog Taxi Lumban. Apo day si Roger diri akong kita sa Pikas Lawak. Hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.